Nay lang. Mga unta ninyo. Nay bulag. Lami ang bulat o gikagkuan. Gikagbohol. Crispy pagkapilito. May utan din tinunuan. May okra. Kalabasa. Lutia. Siyempre ang alugbate. Lami pare sa buwan. Gusto mamudya mga bay eh. Naay nag-comment ba? Tagak. Siya nga. Yung mga video daw karon lahi na daw kayo. Social na kayo daw akong video. Alam nyo? Social na din ang magsinina ta, mag-dress ta. Kaya makikita ta sa atong mga higalas kawanangan. Ito dahil gusto ninyo di ay kanang mulakaw ko, mag-uniform gapon ko. Ano? Uniform nga. Uniform kwait. Ito dahil inyong gusto kanang katabang gapon ko dito sa daing nasod. O di na inyong gusto. Kanang mangulipon gapon na dito sa laing nasod. Di dahil mo malipay nga naamoy kapwa OFW nga bisan sa ginagmay nagmalamposon pakinabuhi. Kung sa may nakasosyal anak kanang magsinina tag dress nakita ang abaga bakuna dress. Ito may nakasosyal anak kanang magkaon og crab sosyal na na. Din ba itrain taon pud ko. No ba ko nagasto ato kaayo. Giimbitar ta sa atong mga kagalaan sa kawanangan. Siyempre na nagunta sa atong kaugalingong nasod. Pwede na nato mahimo ang atong gusto. Kaya ito sa laing nasod, pait man kay kinabuhi dito. Hiniktan man ta. Hindi din gusto nga hiktan dahil ko pirme. Na sige, yaw-yaw ana sa kaugalingon, sige pangasaba sa kaugalingon. Kaya dili pwede magsigig tubag dito sa amo.
Tagigyaw ng hagdanan, paingon sa kusina, panglabay, mga kutsarag tinidor dito. Kung mapunguta sa atong amo, wata kasabot sa busahay batasan. Madyan inyong gusto. Asa naman tapadulong ninyo, eh? Pero salamat, gihapon ka naglantaw, gihapon mo sa akong video, ha? Dako yung tawag-tabang. Ngaon ta ninyong okra. Bulad lamig, rimbuad. Bali sa utan. Dahil na magkinabuhi din sa Pilipinas. Siyempre, mga nabuhi, kita direct tamam. Lagi kita mo lihok din eh. Nga ilaghan balay nun. Sige lang. Sa dagang balay nun, at least, kuyog ni mo imong mga bahandi, kinabuhi. Makita ra ni mo. Sa makanunay, di ra ka mabalaka. Baka sa layo. Ang ikagkabalakan. Baka masayod kung unsa na ka ang imong mga mas kinabuhi sa matag adlaw-adlaw. Muna nangandoy pud in taon ta nga. Makapurgod ta. Makauban pud nato atong mamahas kinabuhi. Malipayo na lang mo. Ayaw na lang mo pag ingon-ingon nga. Wow. Bastik na kaya akong mga video karon. Naglisod po dun saan man ako mapagwapas akong video. Uli po ng gihapon ko. Oh, uli po ng gihapon ko din eh. Pero di naman ko ka-video. Pwede bisihas pag inabuhi. Mahigop tag-utan. Mga amog okra kay namit kay benefits ang okra. Sa kalawasan. Magumukabaw kung sa mga kalbaryo akong nagian dito. Kay baw. Ilalim ang OFW, oy. Ilalim. Kakaibalo, unsa imong dangatan dito. Ulit pa ba kang buhi? Himsog. Dagang kalaban. Bilog kaon ng ulo kay April sa timbang.
Palami na lang sa utan niya, bulad. Maglakaw-lakaw ko. Giimbitara po in tawon ko. Huwag ko basta-basta mo ato kung imbitisyon. Kung naapo kayo lakaw, importante po kayo, mara in tawon. May lakaw na ara ko kanunay sa balay. Gasa sa Diyos. Kamugod, naara ko ninyo kung walang tawag gihapon mo sa kumbyo. Salamat gihapon. Yung paglantaw, ako nakaigtabang din ka na mo. Sana rin kulang sa akong gipangayo. Yung unta, makabalay na may intawon. Kaya kapila na nga higayon, sige balhin, NPA. No permanent address. Ala, sige, balhin-balhin, sige, balhin-balhin. Muni nang inabuhi kog taman-taman aron. Nakatigom ko ba? Aron makabalay na mi pohon. Kaluyan si Ginoo. Tao na po taon ta natay pangandos kinabuhi. Dili man nga hantod sa hantod na uli po na lang yun ta. Siyempre tao po ta mangandoy po ta ginagmay. Nya kana ako mga gipang sulob mga bay kay hinatag ra pud taon na ay wala koy gasto. Ana mga dress akong gipang suot dili man na ako hinatag ra. Yun na sa katawo nga naghatag na ako og mga sinina pwede naghana. Dress, t-shirt, kasunis. Iba na video man to nako ato mga t-shirt ug kasunis. Mga original. Di taon ko maka-afford ato piting mga mahala. Daghang kayong salamat gid sa naghatag ato. Di man siya magpaingon. Nya siya lang gihapoy naghatag sa akong mga dress, daghan kayong dress iyang gihatag nako. 24 ka buok dress. Para kuno sa kabuan akong mulakaw kuno ko, maayo ra ko ipang suot. Ay pato siya kay nakauna-huna. Kanang mulakaw ko nga nindot po tag suot-suoton. Sa anang sige kunog uniform na anak kuno ko sa Pilipinas masuot po kuno kog dress ako wa di ko kaw nahuna anak kay saka unsa ra mapoy akong pansuoton nya kay na may nanghatag og dress lang nga pwede mo ra nang tan-ogan po sa suot di pwede mo suoton gyud na nimo nya
Ingon dayon mo nga sosyal na ko kaayo sa sosyal na wa man koy gasto hinatag ra man na. Wait na po ko'y bag-o sa kuwait sa katuig. Kausa. Eh, palitan mamig bag-o sa among amo. Kanang mag-Ramadan na, mahuman ng Ramadan. Nami bagong kasunis, nami bagong t-shirt. Natigom po din taon to. Pero kanang nagpalit ko sa akong kaugalingon, wala eh. Mga sapatos, hinatag. Palit ko para sa akong mga anak pero sa akong kaugalingon. Sana may napalit na ko sa akong kaugalingon. Ako'y plano mamalit-palit sa akong kaugalingon kay naaman tay planong mas maayo. Lagi tigmuman. Nami grande te. Grande unsa na? Tanduay? Binabil? 1% naa. Kakaibe. Binabil nga litro. Hindi. Diba man na, binabil na taklod na kabutang. Yan alam ba nga kuwayang basiyo. Maroon makaila ka nga mauna. Ay, red horse man day na. Ablihin abin. Sa ha. Daghang salamat ninyo tanan mga bayha sa inyong makanunay nga paglantaw sa akong mga salida mga lakaws kinabuhi dinhi sa Pilipinas. Naot nga kanunay gihapon mo magsuporta sa akong mga salidas kinabuhi dinhi kauban sa akong mga bahandi. Dako kayong tabang mga bayha ang inyong paglantaw sa akong mga salida sa among mga pangandoy kinabuhi sumtag adlaw pinanglanon. Daghan kayong salamat hinaot nga magamping mo kun asa mo karon na himutang dinhi sa madanlog tang kalibutan. Shout out sa tanang mga members nako sa akong YouTube og sa akong tanang mga Losop team. Shout out daghan kayong salamat ninyong tanan sa inyong suporta. Laban-laban lang ta mga bay diri sa kalibutan sa White. Daghan salamat ug maayong pagpanginabuhi may panglawas kanatong tanan.